Si Bayram mo nang hagdaw og tiki-tiki mga idol. Kay diri sa likuan na may nag-inom. Mga idol, nag-abot na sa aming Bayramon dari na ikan ko nagjote niya. Si Bayramon na agian ako dari. Hagdaw ka ba? Nahagdaw ko ba yun? Sa mo na, Silik. Tanduay silik kuno'y nakita niya. Dara ba? Bino. Silik ba? Pero, Oo. Kani silik ba? Mao ni tuwa. Allah. Grabe, naghahagdaw. Siguro nag-inom rin gabi eh. O pero ba gid ang dami no ba? Yan naman. Basi simba ko ba dunay ba dako. Basi niya hulga ni og kinilikig ba? Dami na kitang ba sa ilo? O may problema. Ano ay problema na? Oo, na, kita ba? Dam ni goro ba? Simba ko lupigaw niya ta sigahom ana. Si Bayram mo wala lang kuno siya kumpiyansa. Kay basin ang nag-inom ani gamhanan pa niya. Hiluan unya kuno siya. Wala pa biya siya huwas eh. Wa ba man gyud ko ro si ba maol gyapon hubog gyapon ko. Wa gyud ko. Asa, nag-inom ka gabi eh. Away limit ba ya? Kada Kasi kuyog adlaw ni mo. ba? Kasi kuyog ni mo. Bibiro ko doro. O kumandoro, biyaan ako. Ngato ko lang prilito. Nangita kag lay korom. O bistom sa ko, ara gabi agi kulay ay. Anindot ang korom dito. Hindi takar magaw. Bay, kining... Unsa ba lang? Naunsa ka muti mo, bay? Naigos tao sa niktan sa kong umaga ba na? Bagay ba? Ilang grabe hubaga mga idol eh. Gilabkan kuno siya sa lundikap mga idol. Uwan-uwan ra balami kay to sa buwan. Amay na ba kanina na? Nabuko. Ano, bukog mo din na di ay. Lajod kayo ng kuan, bay. Tahod sa manok, bay. La na. Iasa mo ron? Manok. Isibat sa akong umaga kay basi musuko ko patyo. Uy la. Ato to. Ituwaon to. Ayaw lang kay. Lami ito bay kay... Maikog ko sa kong umaga. Bayran man na to, bayran. Atong bayran. Pero sa amtoy tari, bay. Kaya ato tong... Di manari ano ba? Ha? Igsoon na tong Kato ba kato nakaigo nimo? At nga to tari. Ato tabay sa kontra, lagot na to. adi man baw nagtari pa niya. Dili ko no maunay si Bayramon mga idol. Kay magabaan unya kuno siya in town. Ako wa itari to, magtato ko dire kay gipalit niya akong manok. Opo, ibayad. Uy, lahi na pa. Maningil ko ako Lahi ng palita ba? Palitag. Uy, swerte. Iangin niya ko. Oh. Ko na ba? Oh. Imo ni mga apo ba? Naghanan ni mga apo nimo ba? Imo na? Hindi kanya na ko apo. Oh, dili ni mga apo. Mga kaliwat rin sa kong asawa. Okay. Kaliwat sa sayin ako. Oh, mao ni mga bata mo bless nimo no. Usahay mo ka no na makablis sila. Oy, Bayramon sayon ra kay ng bata pablisyon. Pagdala ra permi og mga makaon. Mao gyud ingko pisot mga chicharon. Unya tagaan nimo kwarta dayon. Ha. Mao gini teknik lulubot yo. Unya karon akong gipangutana si Bayramon kung makapangwarta pa ba siya mga idol. Wala ka pangwarta ron? Adi man ko kayo ba kay sa man nga sakit man niya. Paayuhon sa nako. Niya sa may gusto nimo ron. Pero wa man ko problema kay karong Martes na may dawat. Ayay! Saan mo na sa kapunungan? Dili ko ana sa Oh. yana ni Radyo Bay, yana pinaskuhan na. Pinaskuhan na yung mga senior. Kana si Kumelo, may naginain. Grabe, may ramo na yung mga... Ihata ko ng usa ka libo sa akong mga sako. Oh. Na 4,000 na bilhin ko ng palitan. Pay kog butas bay kay Magsuotos libunan mga hoy ko mga kugaw. Unsa man katong butas nga karaan gid sa una o kadang Karaan. katong butas nga Karaan yun. likon, katong likon. Lingon ba? Mm. Kay kani kung suot og libunan dahang intunok sama nang nang Mabot, bot. bot aso sing gabi ha. Benta og kaning duha ka bot kay bot. Nakatawa lang hinuon si Bayramon sa akong istorya mga idol. Unya ang mga bata nang bliss na pud na mo in town. Hindi. Yes, mo tarong ha. Oh, bless. Kari mananakaw rin. Oh. Dakpon mo ha. Bless bay Ramon kay bay Ramon hapit na raban mo dawat tong kuan. Ihang kapuno kapunungan siya. Ang kapunungan bay sa kuan na bay no. Yang katupusan na ba? Mamatay man dito. Si Bayramon puwerteng katawa ang mga idol. Kay kanang kapunungan ini kamatay na to maunay dawaton. Basta membro ka sa ilang organisasyon.